Tuyok-tuyok ta mga kaidol, ngitatak pasayro mga kaidol. Maglibot-libot ta din mga kaidol, mangitak pasayro. Wala. Minus 10. Wala, hindi ang maka-surprise sa akong vlog. 10 liver bang. Oo. 10 liver bang. Minus 10 kung nakakuhan ka. 20 na lang imong i-plate. Pero kinahanglan galon na naman. Gikan ko Montilla Boulevard mga kaidol, padulong ko sa Water District.